Ningawa ron, uy. Nindot ra ba yung panahon, oh. Wow! Nindot ron magkaon-kaon, bay. Pupalit akong magkaon, bay. What? Ayo! Oh. Ano ka, day? Bang! Palit ko magkaon, te. Hey! Salamat, te. Ay, salamat. Nakapalit na yung magkaon. So, busog dyan ko ani karon. Me, ayaw laga, di ka. Oh, magkaon-kaon ako dihi pa. Hala, si Mimi mo na oh. What? Kaon-kaon lagi siya, boy. Hala, sintaw man na oh. Mangayo na po ni Ron ba? What? Ayan, siya na boy. Me! Usam! Nagulsa ka dihi! Nagkaon-kaon lagi ka. Gay ko, Mimi! Ah, urot naman sa. Panghatag ba ka ng kuko? Isara manisam para manisa kuha. Ulit ka, Judy mo, mi, ay! Alangan kay gamay, raman ka na eh. O sige, mi, mula ka siya ko. Ulit ka, Jung, mi, ay. Jud manghatag ba? Urot na daw niya, napadyoy-toy ko. Ay, tama na ko'y plano. Wakaan to niya, iinom ang kok. Waon ko to sa likod. Wa tong ilisag tuyo. Ako niya po ba ito? Tuyo kung siya na ko sa likod, eh. Uy, tura si Mimi. Butangan siya ng kunig tuyo, eh. Wait, siguro ni. Hey! Tura ang kok. Ganayin na rin, eh. Hey! Mauna juri ko ko. Lista na anak ko ni. Pulin na anak ko ni tuyo. What? Oy, success ko. Diyan akong cook. Ah, kalami. Urot na jud. Tanawon siya ko to si Mimi, be. Inom na tog tuyo ron. Turoy, inom na jud niya. Ay, busog na jud. Imong sana ko ning cook, be. Punta man na, tuyo man na! Ah, tagam ulit man.